o minahal kong matalong. Okay, diyata sa Balutan Iko diri sa lungsod sa Matalog. I hope nga ato yung suportahan guys kay ang ginansya ni guys mo proceed sa Matalong Tourist Volunteer diri sa lungsod sa Matalog. Nanginhang lang ko sa inyong tabang guys aron mas magpadayon pa ang advokasya ang pagtabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalog. Ako manghinaot nga inyo kong suportahan o tabangan sa akong advokasya nga ang pagtabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalog. Okay guys, natay ko ang lamisa diri guys. Ako manghinaot nga tabangan sa akong advokasya ang ginansya nga ni mo-proceed sa o manghinlo mi guys makuha ni sa among kuwan Matalong Tourist Volunteer kaya mo na yung ganitons para pagkaon. Nanginahanglan ko sa inyong tabang guys aron ma-realize ang atong advokasya ang pagtabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalog guys. Okay guys, huwag mo ka magbalot na may table niya si Zaycon guys natay kuan welcome ang tanan diri ang mukaon diri sa tuang Balutan Iko diri sa lungsod sa Matalog guys. Okay, ito guys natay na may table o mga ano diri. I hope nga inyong tabangan sa advokasya ang panglimpyo sa turismo diri sa lungsod sa Matalog. Okay, kung ganahan mo mga pulutan lang ta diri guys sa Matalog Municipal Plaza guys. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalog. Today is Wednesday. Happy Idil Fitr sa ato ang mga igsoon mga Muslim diri sa lungsod sa